we can celebrate Christmas because we have Christ in our hearts. Mao na pinakarason nga magiging joyful ta, magiging merry ta. Christmas should be merry. Tungod kay na si Jesus atong kasing-kasing. Ang kalisod, kalamidad, krisis o bisan ang pandemic, dili makapugong sa pagsilibrar sa Pasko matag tuig. Karong tuiga 2021, dakong hagit alang kanatong Pilipino o bisan sa katawhan sa tibuok kalibutan ang parayong hulga hatod sa coronavirus disease 2019 kun COVID-19. Apan kini wala nakapahunong sa pagtuon nato sa Ginoo. Mas mipatigbabaw pagani ang panaghiusa ug pagdinasigay sa usag-usa. Labi na kadtong mga nawad-an og paglaom ug nangaluya tungod sa pandemya. Alang sa mga Kristiyano, Disyembre 25 bagyod na tawo si Hesukristo. Unsa ba ang tinuod nga kahulugan sa Pasko? Unsa kini ka mahinungdanon? Unsa ang saktong pagsaulog niini? Gipasabot ni Rodolfo de la Salde, ang senior pastor sa Eternal Life Ministries International, Davao City, nga adunay mas lawom nga kahulugan ang Pasko ug dili lamang kung unsa ang tradisyon o ang naandan sa katawhan. The truth is, there is no accurate date. Even in history, even in the Bible, no date given in the Bible na December 25 ang birthday ni Jesus. Nag-celebrate lang ta ni ana tungod kay the fact that Jesus Christ was born to save us from all our sins. And mao ni siya ang kita nga mga Kristiyanon o kita pod nga mga Pilipino nagiging tradisyon na nato ni siya na mag-celebrate ta og Pasko. Kita pod nga mga nangalagad sa Ginoo, we do not celebrate Christmas sa natural lang ang pag-celebrate because we focus on what Christ has done for us. He was born to save us. He was born to redeem us from all our sins, death, and hell. Gidugang ni Pastor de la Salde nga ang unsa mang malisod nga sitwasyon dili makapugong ug makausab sa pagsilibrar sa Pasko. Ug kini wala nagdepende sa kung unsa nga pagkaon, bahandi o material na kita, kundili kung unsa kita dinha kang Kristo, nga maoy rason sa selebrasyon. The celebration of our Christmas is not dependent on what we have. What we have in our pocket. It's not dependent on somebody else. Dili ni depende, magdepende kung sa kadagan sa atong kwarta, kung how much money do we have, nabatay bonus, wala. We can celebrate Christmas because we have Christ in our hearts. Mao na pinakarason nga magiging joyful ta, magiging merry ta. Christmas should be merry. Tungod kay na si Jesus atong kasing-kasing. Kahit sa panahon ng pandemya, tuloy pa rin ang saya. Because there is Jesus who gives us hope. Especially those who have lost their hope, there is still hope in every hopeless situation. That's the essence of Christmas. Christ is the focus of our celebration, and He is the reason for this season. Sa pagsaulog nato ning Kapaskuhan, dili usab nato hikalimtan ang pagtuman sa minimum public health standards batok COVID-19 nga ginapatuman sa panggamhanan. Ang maayong panglawas, kumpleto nga pamilya, usa na kadakong rason aron nga pasalamatan ang Ginoo, nga maoy rason sa selebrasyon sa Pasko. Alang sa DXDC Christmas Special, Radyoman Kirby Manzon, Tatak Aurumen.